mga koneksyon. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukanon. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Tanang butang may katapusan. Mayong gabi, mayong pakiguban. Welcome sa itong programa Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Ako nagtuo nga naamo kanunay sa panalangin sa Dios, naamo kanunay sa iyang pagkatiman, o tungod sa iyang pagkamatinud-anon, nga kanunay natong nasinatian ang iyang pagkamuma. Dili nato kalimtan ang pagpasalamat, ang pagdaig, pagpasidungog sa atong buhi nga Dios. Idasig ko ikaw sa pagpasalamat o pag-ampo sa atong pagsugod ni maong programa. Mag-ampo kita. Amahan na mo nga Dios sa magkagagahom. Salamat sa mga butang nga imong gipasinati kanamo. Salamat o Dios sa imong pagsuplay, sa imong paguban, sa imong paghatag kadaugan, kalampusan sa mga butang nga among nasinatian nining adlaw. Mapasalamaton kami sa amo karon nga panag-uban. Dini mo kaming gidasig gilig-on sa pagduol kanimo. Labos sa tanan sa pagkat-on sa mga mensahe nga maoy among gikinahanglan niining among kapanahonan. Salamat Amahan nga imong usab kaming panalanginan sa mga butang nga gikinahanglan sa among paglakaw liha sa pagtuo kanimo. Bisan pa o Dios ako kang gipasalamatan nga magpanalangin nakausab sa akong mga kaigsunan nga naa karon silang Pinoyanan, manaaman karon silahang mga trabahoan sa nagkalaing mga dapit diri sa Pilipinas ug sa nagkalaing mga nasod sa tibuok kalibutan. Naaman sila karon sa nagkalain-lain nga mga kahimtang. Amahan, salamat o Dios sa imong pag-atiman ug pagtagbo sa unsa may ilang gikinahanglan. Malaumon kami nga dili gid sila mapakyas sa diha nga muduol kami kanimo Amahan tungod kay ang imong pulong kasaligan. Salamat o Dios sa imong usab kaming panalanginan karon sa imong panaguban. We declare blessing in Jesus name. Amen. Oh, amen. Mayong gabi, mayong pakiguban. Welcome sa atong programa Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Dalaygon ang Dios magpanalangin kanimo. Mayong gabi, mayong pakiguban. Welcome sa itong programa Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Dalaygon ng Dios nga magapanalangin kanimo. Nagkasala sa buhat kita mamatang. Mayong gabi, may pakiguban sa tanan nga nagsunod sa atong FM station 101.3 ug sa tanan nga mga FM station nga nag-hook up sa atong programa. I declare blessing. Wala hinungdan ng tanang kahit Oras sa atong programa alas 8:06 sa kagabion. Oras diin atong madunggan ang mga pulong sa Dios. Ang mga pulong sa Dios maoy maghatag kanato kabaguhan o kadasig sa pagpadayon sa paghulat sa iyang mga saad nga kita iyang balikan. siya ang Diyos. Mayong gabi, mayong pagpaminaw sa tanan nato mga kaigsunan sa nagkalain nga mga lugar o sa tanan mga mo-replay sa itong programa. I declare blessing. O akong gidasig matagos sa pag-share sa itong programa aron sila nga imong mga kailag pamilya makabati na usab sa pulong sa Ginoo. Ang ato karong hisgutan mga kaigsunan, maghisgot ni mahitungod sa ato ang pagtuo sa Ginoo nga pwede nimong matagaan og pagtagad sa atong panaguban. Unsay posibleng makaapekto o makapalangan o makababag sa imong pag-alagad sa Ginoo? Unsa may posibilidad nga makaapekto sa imuhang pag-alagad? Ang maghisgot ang pag-alagad ang pinakasentro diha pagtuo.
kay nagsukad ang pag-alagad nato diha sa pulong pagtuo ug ang pagtuo nagikan sa pagpamati sa pulong ni Kristo. Wala sa balahan nga Maayong gabi may pagiguban sa tanan nga nagsunod sa ato nga programa. Ang pulong mo kinabuhi ko ni Vince Singgit Velia. Maayong gabi. Maayong gabi matod pawan sing hair in Tuyupan Paliw. mama. Maayong gabi may pagpaminaw. Ato makigsunan diha sa Tuyupan. Salamat kaayo Brother Vince Singgit Velia. Kung hilita mo sa likod Mayong gabi may pakiguban ni Imsel Sintina. Mayong gabi sa tanan si Haris Alarcio. Sister Juana Dignos. Mayong gabi Sister Waning. sa libog na kalibog. Brother Dani, ano ka diha sa Bugo. Mayong gabi may pakiguban. Og matod pa ni Haris Alarcio. Good evening Pastor. Bayaw, iwan sa pagsayaw, pagkakapag. Mayong pagpaminaw ni Elgin Gomez Ibanez. Mayong pagpamati ni Yasal Narciso. Good evening Pastor from Jungjung Narciso. Pakigreet ko Pastor Mendoza family. Narciso Alon Artilado. Diri kami sa Libak sa 97 Max FM. Libak kay nagawali gihapon ko sa radio. Pastor, oy, salamat kaayo no sa kahigayunan o oportunidad nga mapakatap, mapakailap ang pulong sa Dios sa nagkalain nga mga lugar pinaagi sa FM nga gihatag o gipiyal sa Ginoo. Dalaygon ang Dios sa kinabuhi ninyong tanan nga mga alagad sa Ginoo. Pastor Jongjong Narciso ug ni Yazel Narciso. Maayong gabi sa 97.9 90.7 siguro ni Max FM Libak. Maayong pakig-uban. Sayaw, pagkakapag. Sa iyo Okay, aginod ta. Maayong gabi may pagpaminaw ni Sunny Coling. Maayong gabi Pastor. God bless. Request kong kanta. Ayaw kahadlok salig lang. Ayaw kahadlok salig lang. Sa kaawit mga kaigsuonan nga magdasig ka nato nga dili ta angay mahadlok. Ayaw kahadlok salig lang. Ang ato ang saligan maura gyud ang atong Ginoo. Nindot ni nga kanta mga kaigsuonan sa panahon nga mupati ang matag-usa o kahadlok. Gidasig ta sa mga awit nga dili ta angay mahadlok. Importante aron dili ta mahadlok, mosalig ra kita. Og ang kasaligan ra gyud aron dili madaog madalas sa kahadlok ang ato ra gyud Ginoo mao'y buktong kasaligan. Okay, mayong gabi may pagiguban ni GPC Santiago. Mayong pagpaminaw. Good evening live ka Pastor. Palihog ko request song Gaksa. Si Jeter sa Ginsa, maayong gabi igsuon dalaygon ang Dios sa tanang panahon. Maayong gabi Pastor Gideon ug sa imuhang pamilya. Watching from Danau City, Cebu. Oy, maayong gabi. Maayong pagpaminaw ato magigsunan diha sa Davao, Danau. Si Dai G Fortuna Donaire, maayong gabi Pastor Gideon ug sa tanang naminaw dalaygon ang Dios. Request ko og awit Makalangit Unos. Sige. Ang uban nga mga mo request no, ang mga request awit Makalangit ako ra ning gi-save dire, ako ra ning screenshot para kung dunay pay oras ato ning matagaan o pagtagaan. Ang atorong hisgutan mga kaigsuonan naghisgot ni sa mga makaapekto o makapalangan, makapaguba o makapababag sa pag-alagad sa Ginoo. Makapaguba, makapalangan o makapekto sa imong pagtuo diha sa pag-alagad sa Ginoo. Unsa ba ang mga makaapekto alang nimo? Pwede ra gyud nga musalmot ka sa pagtagad ni ining maong mensahe nga ato karong pagahisgutan. Kay usa ka nga nagkinahanglan nga manghinlabot aning maong mensahe aron sa ingon nga sa atong pag-alagad o pagpaabot sa pangasaad sa atong Ginoo, mas masinangkapan ta, mas maandam ta sa pagbalik sa Ginoo. Kung manipnit ang galan na akong giyagiyan, ug daw walay
Mayong gabi may pakiguban ni Ana Narido. Mayong gabi ni Wilda Cruspero. Good evening ni Gary Isgera. Abi Pastor Gideon watching from Mambaling, Cebu City. Request kong tawag sa pagkabalaan. Si Janice Aginsa, maayong gabi Pastor Gideon og sa tanan naminaw watching from Malalay Ronda. God bless. Ayaw ka balata, ayaw ka halo, ingon ka kanako, kay ikaw Jesus ang apong kalinaw. Nindot kayo ang awit makalangit mga kaigsunan. Matod pa, si Jesus ang atong kalinaw. Si Jesus ra gyud ang atong kalinaw. Mayong gabi ni Janice Saginsa. Okay, ako na ning nabasa. Mayong pagpaminaw ni Hosea Noel Tudlas. Mayong gabi ni Pastor Junril K. Tudlas nga nanaw ka diha sa Alcantara, Cebu. Mga igsoon. Mahayo ang tanan, Jesus na Akong gidasig ka matag usa mga kaigsonan sa pag-share sa atong nga programa. Pagpaabot ni ini nga to sa inyong mga kailag pamilya para sama sila kanimo kanako makadungog makabati sa mga pulong nga ato karong hisgutan. Matod pa ni Pastor Junril K. Tudlas sa Facebook account Hoseas Noel Tudlas, live nakakaroon diri sa Shine FM 101.3. Chiquija Alcantara, Glorious King Jesus Assembly. Salamat kayo Pastor Junril K. Tudlas, no? Salamat kayo niya. Pwede ra gyud kayo nga i-PM sad ko nimo kung naa kay panahon nga mag-live para ma-tune in sad nako ang imuhang time. Pwede ra gyud nga ipasa nimo ang link para ako pong mapaso diri sa atong FM station 101.3 ang mga pulong sa Ginoo nga gibutang sa Ginoo sa imong kinabuhi. Salamat kaayo Pastor. Si Christian Jid, maayong gabi Pastor from Mandawi. Maayong gabi. Ni Kia Oat, no? Maayong nga pagpaminaw. Ni Jipoy Vlog. Mason Norin, maayong nga pagpaminaw. Request kong song wala kang katulad Jesus. Sige, maayong nga pagpaminaw dalaygon ang Ginoo. Og maayong pagiguban sa tanang mo Ripley, labi na sa tumakigsunan nga nagpuyo diha sa Compostela og paingon sad sa Lapu-Lapu ato mga kigsunan diha sa Toledo, mga silent listener og sa diha sa Surigao. Maayong gabi, maayong buntag, maayong udto og maayong pakiguban sa tanang mo Ripley sa ato nga programa. Alang nimo mga kaigsunan, unsa may kasagaran nga makapaapekto, makaguba, makapalangan, makababag sa pag-alagad nimo sa Ginoo. O maingon ta nga makaguba, makaapekto sa imuhang pagtuo sa Ginoo. Mao ni ang ato karong hisgutan mga kaigsunan sa ato karong panag-uban. Og sa mga nag-request og awit makalangit diri sa ato nga panag-uban karon, ako rin andamon ang inyong mga request. Ako rin gi-screenshot diri para ako rin matagaan og pagtagad kung doon na pa'y oras, no, sa ato ang panag-uban. Og gidasig rin ako ang tanan sa pagtagad pod sa ato ang mga pangutana. Labi na gyud sa ato karong pagkahisgutan. Sa usa sa mga nangutana nako mga kaigsunan nga maupoy akong ipangutana diri karon sa ato nga panag-uban mahitungod sa posibilidad nga makaapekto sa pagtuo. Unsa bay mga posibilidad nga makaapekto sa pagtuo? Kung maghisgot tag makaapekto sa pagtuo mga kaigsunan, daghan ang makaapekto. Daghan ang makapaguba, daghan ang makapalangan mga igsuon sa kanang pagtuo nato sa Ginoo. Og atong hinumduman pag maapektuhan na gani ang ato ang pagtuo, ang ato ang pag-alagad sa Ginoo, daghan nga mga saad nga dili nimo o dili nato masinatian. Mahinungdan nga dili nato tugutan nga maapektuhan ang atong pagtuo. Dili nato
tugutan nga maapektuhan ang ato ang pag-alagad. Samtang doon na pa'y panahon. Kay maapektuhan na ganing atong pagpangalagad mga kaigsunan, daghang mga saad nga dili nato masinatian. Mahinungdan ang pulong sa Ginoo nagdasig, pahinumdom nga kinahanglan mo barog ta magmenantayon, magmaigmaton, no, magmaigmaton. Ang giingon ni Apostol Pedro mga kaigsunan, magmaigmaton. Og matod pa ni Pastor ako saning taga anong pagtagad sa mga naghatag og panahon higayon sa pagpakabana sa ato ang pangutana direha. Si Brother Recasa, maayong gabi, og si Anali Campos Mangyaw, maayong gabi pastor, iampo nato karon ang Senado unta way dautan nga mahitabo karong gabi. Ato nang dadon sa mga pag-ampo kay karon mga kaigsunan, gikan pagyud kagahapon hangtod gaganinang buntag hangtod karong hapon kanunay kong nagmonitor o niya diha sa atong pagmonitor at kanunay natong gisalig sa Ginoo. Lamang ang mga gipang padayag sa Biblia dili gyud mas pakyas. Kining atong panahon karon mga kaigsunan, paingon gyud ni sa katapusan. Nya atong hinumduman nagsugod na gani ang katapusan. Og ang gipakita sa atong Ginoong Hesukristo nga kung naa na gani ang katapusan, naa na ang kaguliyang, naa nang gubat sa duol og sa layo. Og dili lang gubat mga kaigsunan nga pinaagi sa bala, kundi gubat usab pinaagi sa pulong og pagtuo, pagbati og mga pangandoy. Ang ato karong Senado, Senado mga kaigsunan, moingon gyud ta nga ampuonon kayo. Kay dili tanang senador nagkahiusa or naay pagtuo sa Ginoo, naay pagsalig sa Ginoo. Og maunay katapusan nga moingon ko nga ahinsa sa ato ang gobyerno nga magdala sa kana bitawng impeachment mahitungod ni Bibi Sara sa ato ang Vice President. Labi na gyud sa mga senador nga mukupot ni ining maong kaso. Dili ta mo hunong sa pag-ampo alang sa atong nasod. Kaya nga atong nasod nabuhi og mabuhi sa mga pag-ampo. Ang atong nasod kinahanglan mabuhi diha sa atong mga pag-ampo. Diha sa atong pagsalig sa Ginoo. Diha sa dangop o pagduol uban ang pagpaubos, pagpailob sa tubangan sa Ginoo. Maghiusa ta sama sa panahon ni Pedro nga gipreso siya o gibutang siya sa taliwala sa duha ka gwardiya. Sama usab sa panahon ni Pablo ug ni Silas. Apan sila nga nagdaig sa Ginoo ug ang mga sakop ug mga kauban diha sa pagtuo. Mainiton nga nagdaig ug nagampo sa Ginoo, si Pedro nakalingkawas ug gipagawas sa anghel gikan sa iyang pagkapreso. Ug mausab ang sitwasyon o kahimtang ni Pablo ug ni Silas. Sa atong panahon karon mga kaigsunan, ang pag-ampo maoy kaimportante ug wala nay Yahweh, wala nay laing Yahweh sa kadaugan sa tanan nga mga alagad sa Ginoo, labi na gyud sa atong nasod. Ang pag-ampo lamang, pagdangop sa Ginoo. Maayong gabi mga pakiguba ni Anali Carinal, limpahan sa ikon. Good evening Pastor, maayong gabi maayong pagpaminaw. Si Pastor John Rilco Todlas, matod pa mga kabalaka sa kinabuhi, usahay, tungod sa kalisod sa kwarta, trabaho o mga problema sa pamilya. Kalimtan na nato ang panggahin sa panahon alang sa Ginoo. Ang stress o pag-una og material nga mga butang mahimong tunok nga mutuok sa atong espirituhanong kinabuhi. O mao gini usas mga makapaguba, makaapekto sa atong pag-alagad sa Ginoo, makaapekto sa ato ang pagtuo. Ang giingon dinhi
mga kabalaka sa kinabuhi. O kanang tanan mga kaigsunan, dunay gibilin ang Dios nga solusyon. Kini mo itinuod gyud nga kahimtang o kanang hinungdan o mga butang nga makapaguba, mga butang nga makaapekto sa pagtuo nga naa nato kining kabalaka sa kinabuhi. Kabalaka sa pagpuyo, kabalaka mga kaigsunan mahitungod sa mga butang, kabalaka mga kaigsunan sa kwarta. Ikaduha, garbo og sayop nga motibo makaapekto usab sa rason kung ngano nag-alagad kita. Kung ang tumong nato mao ang pagdaig sa tao, makaila o pagpakita nga maayo kita, dili na ang Ginoo na serbisyuhan kundi ang atong kaugalingon. So mausad nay makapaguba kay kung mao man guni mabutang sa matag usa na kinabuhi bisan sa atong tagsa-tagsa kakasing-kasing kining garbo o sayop nga motibo sa pagpangalagad nato sa Ginoo mga kaigsunan, ang mahitabo man gud ani mahimo kang kana bitang kung naa ka sa maong buluhaton sa Binisaya pa, hadlok kang malupigan. Hadlok kang malabuan. Sa ikatulo mga kaigsunan, kakaulang sa disiplina sa pagampo. Actually mga kaigsunan, kung naa ka sa kabalaka ug naa gani ka sa garbo, kanang apektado na ang imuhang prayer. Apektado na ang imuhang time para ni Lord. Wala na kay disiplina sa imong kaugalingon, labi na gyud sa mga pagampo. Ingon din ang kakulang sa disiplina pagampo pag-alagad, walay pagampo sama sa sakyanan nga walay gasolina kung wala kitay personal nga connection sa Ginoo. Pinaagi sa pagampo pagbasa sa iyang mga pulong, dali ra kitang mapuol o ma-burn out o mawad-an o kadasig. Ikaupat mga kaigsunan, ako ning basahon kay daghan ni siya. Ang palibot o mga higala nga mga tao, kanunay natong kauban, adunay dakong impluwensya kon ang imong mga suod nga higala walay interes sa espirituhanong butang nga nagdasig kanimo sa paghimo og dili maayo, hinay-hinay nga mabugnaw ang imuhang kadasig sa pag-alagad. Muna nga natay gigama nga awit, pili agyod ang imong higala. Gani gisulat ni Apostol Pablo nga ayaw patonto, ayaw pailad. Ang dautan nga mga kauban makaguba sa maayong batasan. So ang imuhang maayong batasan, imong naangkon ug nabatunan sa dihang mitikang ka sa pagpangalagad o pagtuo o pagdawat kang Kristo. Apan sa imong pagpangalagad, ang imong mga palibot ug ang imuhang mga kauban, mga dautan, kanunay nagsambuag og bati nga mga pulong. Kanunay nagpaabot og mga mensahe nga makapaluya sa imuhang pag-alagad sa Ginoo. Mapiktuhan gyud ka. Ikalima, pagduha-duha o kahadlok, dili takos usahay mo bati kita og dili kita angayan mo alagad tungod sa atong mga sala kaniadto. Kana bitawng mga sala nga kanunay gidala-dala bisan kung gipasaylo gikalimtan na sa Dios. Kay sa panahon nga kita mingduol sa Ginoo, naghinulsulta, ang tanang sala gikalimtan na sa Ginoo. So ang mga sala nga gikalimtan sa Ginoo mga kaigsunan, ayaw na to balika. Katong imo mga kapakyasan, katong imuhang mga kasaypanan, kalapasan, ayaw na to balika. Ayaw na to huna-unaa. Kay gipalabang o gihawas na ka sa Dios sa maong sitwasyon. So usasad nas makapaapekto sa pagtuo. Ikaunom, kabisi, distraction. Sa moderno nga panahon, ang social media, gadget, kalingawan, mahimong kawatan sa atong panahon. Sayon ra kaayo mahurot ang oras sa pag-scroll sa cellphone imbes ang gamiton kini sa pagtabang sa uban sa pag-alagad sa simbahan. Hinumdumi ang pag-alagad wala nagpasabot nga kinahanglang hingpit ka. Ang importante mao kasing-kasing nga andam magpaubos o mosalig sa grasya sa Ginoo taliwala sa mga pagsulay.
Ang pag-alagad wala nagpasabot nga kinahanglan hingpit perfect ka. Ang pag-alagad wala magpasabot nga kinahanglan perfect ka. Kay kung kana bitawng pagpangalagad nga imog yung ilhon nga perfect ka, ang mahitabo ana dali ka makita og sa makita kag sayop. Ang pulong perfect mga kaigsunan gamito na sa mga gibilin nga mga gasa sa Dios. Mga gibilin nga mga gasa sa atong Ginoo. Labi na gyud sa gisaad sa Dios nga maong balang espiritu. Importante kay ni nga kinahanglan hingpit gyud tinuora ang atong pagtuo. Hingpit tinuora ang atong paglaom ug atong gugma sa Ginoo. Kay usag yun na sa mga giwali sa atong Ginoong Hesukristo nga ikaw ug ako kinahanglan nga magmahingpit. Ang pulong magmahingpit diha sa Mateo Kapitulo 5:48 kanang dili magpasagad. Kung unsay gipiyal sa Ginoo sa imong kinabuhi, ayaw pasagdahi. Kumbaga ayaw siya ikumpiyansa ba? Ayaw siya ikumpiyansa sa kalihukan nga makapalangan o makaapekto sa butanga gisalig sa Ginoo nimo. Labi na sigyud sa mga buluhaton nga diin naa nimo karon. Unsa may mga buluhaton nga naa nimo karon, ayaw na siya ikumpiyansa. Og ang makatabang ni ana mga kaigsunan, mao gyud nga imuhang tagaan og pagtagad kanunay ang imong pagtuo ug paglaom ug gugma sa Ginoo. Ang pulong paghatag ug pagtagad kanunay nimong gikilatis. Kanunay nimong gi-examine ang imong kaugalingon. Kanunay nimong gi-tagaan og pagtagad. Nga dili ka makatugot nga ang imong pagtuo kulang. Ayaw tuguti nga ang imuhang paglaom og gugma 50% lang. Kay kung 50% lamang ang imong pagtuo og paglaom og ang gugma mga igsoon diha nimo sa Ginoo, ang mahitabuan na duna kay daigon karon, duna kay dauton usab unya. Mao na nga gidasig sa atong Ginoo mga kaigsunan nga kinahanglan nga sa atong pag-alagad sa Ginoo diha sa atong pagtuo, paglaom, paghigugma, hingpit yun ta. Pag mahingpit ka mo kay ang inyong amahan nga to sa langit hingpit. Kinahanglan tinguhaon ug tagaan og pagtagad ang gibutang sa Dios sa atong kinabuhi. Ikaw ug ako gihimo tang balaan. Ikaw ug ako gihimo tang matarong. Ikaw ug ako gihimo tang bag-o pinaagi sa grasya nga nakang Kristo. Ug ang atong trabaho ang pagpakabana niini. Ang pag-amuma niini. Sa unsang paagi? Pagpabilin kang Kristo. Ang pulong pagpabilin kang Kristo naa kay pagtagad ug pagpakabana sa iyang mga pagtulunan. So salamat kaayo no sa mga mensahe nga gipaabot dinhi o mga hinungdan nganong ang usas mga hinungdan no adunay unom ka mga mensahe nga gipaabot o gipaambit ni Pastor John Ril Kitodlas nga atong igsuon nga nanuka diha sa Alcantara, Cebu. Salamat kayo sa alagad sa Ginoo nga ning paabot usab og mga mensahe mahitungod sa mga makaapekto o makapalangan, makapaguba sa ato ang pagtuo samtang kita nag-alagad sa Ginoo. Ang gisgutan kabalaka. Daghan kaayo nga mga butang nga makadugang og pagkabalaka sa tao. Pero kanang tanan mga kaigsunan sa ako nang gikaingon, doon na mga gibilin nga mga solusyon. Ang Biblia mga igsuon, wala mo ignore or wala bitaw mo ingon nga dili na lang ka mabalaka. Ang Biblia mga igsuon, pinaagi ni Apostol Pablo, nagpakita gyud nga ikaw ug ako mubati og kabalaka. Pero bisan kung mubati kag kabalaka, dunay mga pamaagi nga
makatabang nato aron makalingkawas ta mahitungod sa mga butang nga diin atong gikabalakan. Sa mga tao kaniadto mga kaigsunan, sa mga alagad sa Dios nga nahiuna kanato, ang mga propeta o mga magtutudlo o mga tao nga duol sa Dios, mibati usab og kabalaka. Sama ni Elias, David, ni Job, mga suod sila nga mga higala sa Dios. Mga inila sila og pinili sa Dios. Pero bisan kung pinili sila o suod o ilado sila sa Dios, wala sila makalikay sa kabalaka. Mausab ang atoong pagkakristohanon. O kanang kabalaka may tungod sa mga butang sa kalibutan, nakita usab sa atong Ginoong Hesukristo. Maubitaw na ang si Jesus miingon nga, ayaw mo kabalaka. Ayaw dugangi ang imong problema karon sa problema ugma. Mismo ang atong Ginoo mga kaigsunan, nakita niya nga ang tao mubati gyud kabalaka. Tinuod yun na, mubati gyud ang tao og kabalaka. Apan kining tanan dunay mga pamaagi. Og ang gihatag sa Ginoo mga kaigsunan sa ato karong panag-uban, atong tagaan og pagtagad ang mga pamaagi aron ang kabalaka mawagtang. Dili kay kita mo oy mawagtang tungod sa kabalaka. Kay usas makapaguba nato sa focus nato sa pag-alagad mga kaigsunan matud pa ni Pastor John Ril Kitodlas is about kabalaka. So sa may mga pamaagi diha sa sulat ni Apostol Pablo mga kaigsunan kus Ginoo, ato ning ablihan ang sulat ni Apostol Pablo diha sa Pilipos. Dili na ko kalimtan ang libro sa Pilipos mga kaigsunan sa bersikulo 4. Diha nimo makit-an nga dunay mga pamaagi nga gibilin ang Dios aron makalabang ta sa panahon nga mubati tag kabalaka. Ingon din nga bersikulo 5, ipakita sa tanan ang malumo ninyong kinaiya. Hapit na mubalik ang Ginoo. So nindot kaayo nga ipakita sa tanan. Ang pulong tanan mga kaigsunan, ma-unbeliever o mga believer. Mga maayo o dili maayo. Ipakita ang malumo. Kanang word malumo mga kaigsunan, importante kay na natong mga Kristohanon. Ingon din ayaw kamo kabalaka sa bisan unsa kon dili pangayua sa Dios ang inyong gikinahanglan, uban ang pagpasalamat sa tanan ninyong pagampo ug ang kalinaw sa Dios nga dili magtugkad sa tao manalipod sa inyong kasing-kasing ug una-una. Diha sa inyong pagkahiusa kang Kristo. So ang asyuran mga kaigsunan, kasiguruhan aron masinatian nato o malabangan nato kining kabalaka nga atong gibati, nga atong nasinatian or naas atong nauna, mga igsoon, kinahanglan gyud nga magpabilin ta kang Kristo. Kay kining maong mensahe alang ni sa mga taong nahiusa kang Kristo. Og ang tao nga tinud-anay nga nahiusa kang Kristo, kanunay nga gipakita dinhi nga dunay giandam nga kalinaw. Giandam nga kanang kalinaw. Ang giingon dinhi kalinaw nga manalipod sa kasing-kasing una-una. Unya diha sa inyong pagkahiusa kang Kristo. Aron masinatian nato na mga kaigsunan ang pag-ampo dili undangan. Ang pag-ampo ang pagdangop. Ayaw kamo kabalaka bisan unsa kun dili pangayua sa Dios. Pangayua sa Dios ang inyong gikinahanglan uban ang pagpasalamat sa tanan ninyong mga pag-ampo. Nindot bitaw kayo mga kaigsunan kana bitaw mangayo ka unya imo nang gipasalamatan daan. Na ako'y kaila sa una mga kaigsunan unya sa dihang doon ako'y gihangyo unya sawa pagani siya motubag ako na siyang gipasalamatan. Ingko nga, sir, pwede ba kong muhangyo nga
matagaan ko nimo og time bisan og usa ra ka oras kay doon ako i-discuss mahitungod sa pulong sa Ginoo ba. Ya, salamat kay sir. Isa maglisod man sad kog balibad nimo sir oy kay ni pasalamat naman ka bisan wa pa ko'y response. Doon na gyoy panahon mga kaigsunan nga imo ning masinatian bisan sa imuhang kinabuhi. Doon ay mga tao nga naihangyo ba niya o pagani kamo tubag nagpasalamat na. Uy lisod kay nang balibaran. Dihagi klaro mga kaigsunan kung doon na kay pangayoon sa Ginoo, ayaw kalimti ang pagpasalamat. Ang pulong pagpasalamat mga kaigsunan, dili na sa pulong lang nimo gihatod sa Dios. Ang pulong pagpasalamat mga kaigsunan, dili lang sa pulong nga gusto nimong ipadungog sa Ginoo. Kung maghisgot kag pagpasalamat, doon na kay buhaton. Doon na kay trabahoon. Doon na kay isakripisyo. Usa na ni ana mga kaigsunan kanang time. Muna niingon si Apostol si Haring David, sulod kamo sa iyang templo, sulod kamo sa balaan nga templo. Dayga og pasalamati siya didto. Kana na lang pulong sulod, nagkinahanglan nagang time. Og ang pulong time nga imong ihatag sa Ginoo, ayaw lamo-lamo ah. Ayaw siya kana bitawng kanang imantinil. I hope kasabot mo aning pulong mantinil. Kanang moadto ra bitaw og kanang hapit na mahuman. Kamo manimba mo sa inyong simbahan unsa man kanang hapit na mo closing prayer. Muhatag gani tag time ni Lord. Kanang pinakamaayo nga time. Unya kung muhatag gani tag time sa Ginoo, moatubang ta sa Ginoo, dili isang ang time mo dili lang kay time ang pinakamaayo, pati ang ato ang kasing-kasing, ang atong una. Ug unsa ang pinakamaayong naa sa atong kasing-kasing una makita na sa ato ang pamisti. Dili na mga kaigsunan nga mo atubang kas Ginoo nga magkisi-kisi lang. Naa kay mga nindot nga mga kanang gamit diha sa imong lawas didto sa imong mga kabinet, aparador, o deskaban mga kaigsunan. Ana pa bay kaban rong panahon na. Imo rang gitaguan kay imong giandam ni sa mga bisita nimo nga mga profesional. Pero sa diha mo ampo og moday ka sa Ginoo, mo simba ka. Imo rang mantinilan. Unya moingon nga sagdi lang kay kasing-kasing ra may gi tan-aw sa Ginoo. Unya ang imong isigataw makakita nimo nga nakasala og nakalapas tungod sa imong gihimo. Kinsa gani ang makaangin sa tao nga makasala siya, apil usab nga silutan. Mo na nga kita nga muduol sa Ginoo kinahanglan mga igsuon, gamito na to ang pinakamaayo. Paningkamutan na to ang pinakamaayo nga atong gamiton sa pagduol sa Ginoo. Dili kay muduol ta mga kaigsunan nga luya na. Kabalo ba mo? Ang gitudlo sa Ginoo mao ni. Sa panahon nga mo pasalamat ka, ayaw tuguti nga pulong lang ang imong ipadungog sa Dios. Dapat doon ang kay buhaton. Kanang giingon nga ayaw kamo kabalaka hinuon pangayua gikan sa unsa akong balikon din Ayaw kamo kabalaka bisan unsa kun dili pangayua sa Dios ang inyong gikinahanglan uban ang pagpasalamat sa tanan ninyong mga pagampo. Kung doon na kay giampo mga kaisunan, ayaw kalimti ang pagpasalamat. Kabalo ba mo ang pulong pagampo? Ang pulong pagpangayo nato sa Ginoo daghan pagkang pwede nimong buhaton. Ang gikinahanglan diha time. Kaigo kang mangayo pero wala ka maghulat sa iyang response. Kanunay kang nagsulti pero wala nimo tuguti nga ang Dios mo'y musulti nimo. Hinumdumi, sa panahon nga kita mangayo diha sa atong Dios, diha sa atong mga pagampo, dunay tulo ka mga pulong nga pwedeng itubag sa Ginoo sa diha sa imong mga pagampo.
Pwede siya mo ingong huwat lang. Unsa may gikinahanglan sa panahon nga ang Ginoo motubag sa atong mga pagampo sa imong mga gihangyo nga huwat. So pailob. Sama sa kinabuhi ni Elias. Nga sama sa mga mag-uuma. Nagmapailubon nga naghulat sa una o sa ulahing ulan. So kung naa kay giampo sa Ginoo, unya imong gibati mga kaigsunan nga kinahanglan gyud kong muhulat. So kat-uni ang pagpailob. Kat-uni ang pagpaubos. Diha sa imong pagkat-on og pagpailob, pagpaubos, likay ang mga tao nga hambugiro. Ayaw pakig-uban ang mga taong hambugiro. Kay dili gyud mahitabong mapaubsanon ka kung maimpluwensyahan ka sa mga taong wa magpaubos. Munang ka ng mga tao nga gara kayo, ayaw mo anag kuyog. Kay mahimong useless ang imuhang gipangayo sa Ginoo. Kay ang mahitabuan na wala nimo tagaig higayon ang response sa Ginoo. Pwede nga mo response ang Ginoo nga yes. Pero kanang yes, dili po na diha-diha. May posibilidad nga ugma, sunod simana o kaha pila pa kaadlaw. Pwede pod ang tubag sa Ginoo no. Unsa imong gipangayo, moingon ang Ginoo dili na matuman. Unsa may imong buhaton? Ayawad ang pagpasalamat. Ayawad ang pagdaig. Kay the more kang modaig, the more kang mo pasalamat sa Ginoo, the more ang Dios mudapig nimo. The more nga muhatag og pabor ang Dios kanimo. Ang pulo nga dili nimo undangon ang pagpasalamat, doon na lagi kay buhaton. Ipadayon ang pagsimba niya. Ipadayon ang pagdaig sa Ginoo. Dili kay magbalik-balik ka nga, Lord, katong ako gipangayo natong miaging simana ba? Ako na pong pangayoon ron. Dili bungol ang Dios. Dili pod sasama sa taong malimot. Kabalo ba mo? Pag malipay ang Dios sa imong kinabuhi, ang butang nga iyang gibalibad diha nimo, mahimo kang kapialan. Ang butang nga dili kakasaligan, mahimo kang kasaligan. Nganuman, ayuhon man kas Ginoo. Imulda man ka pagbalik. Iya man kang umulon pag-usab. Tapos ang imong gipangayo, i-release na sa Ginoo. Nganong na ay mga panahon nga ang Ginoo moingon nga no, tungod kay dili gusto ang Dios nga madaot ka. Kay dunay mga butang nga atong pangayoon, makadaot pa nato kay dili pa di ay takapialan. Kung unsa ang imong gipangayo karon sa Ginoo, nga wala pa ipial sa Dios nimo, kinahanglan mo pailob ka. Diha sa imong pagpailob o pagpaubos, kinahanglan mo padayon ka sa pagpaduol sa Ginoo. Kay damor nimong buhaton ang pagpaduol diha sa Ginoo, damor kang gimulda, damor kang giumol sa Ginoo sa iyang mga mensahe. Ug maabot ikaw mismo makamatikod nga duna kay kabagwag kausaban ug dili na lang nimo mamatikdan nga ang imong gipangayo gi-release na diay sa Ginoo. Importante, time. Ayaw ihikaw sa Ginoo. So munay gipakita o gibilin sa Dios pinaagi ni Apostol Pablo nga mga pamaagi sa panahon nga aduna kay kabalaka. Ug kanang kabalaka mga kaigsunan, wala magpasabot nga ang tanang mga Kristohanon dili na mobati ana. Gani kung imong tan-awon ang sulat ni Apostol Pablo og mensahe sa atong Ginoong Hesukristo, gina-address ni tanang mga magtotoo. Ayaw kamo kabalaka. Buti pasabot, nakita ta sa Dios nga ang atong kasing-kasing dunay panahon nga naay kabalaka. Ug ang solusyon, mangayo tas Ginoo.
uban ang pagpasalamat sa tanang mga pagampo. Unya ang assurance diha, pabilin kang Kristo. Kay kita nga nahiusa kang Kristo, manalipod ang Dios, panalipdan sa Ginoo ug naay kalinaw nga giandam ang Ginoo. Unya kanang kabalaka mga kaigsunan, ang uban ana labi na sobrang kabalaka, sobrang nga panghuna-huna, sobrang nga pagbati. Nya daghan na gani ang bation mga kaigsunan. Nya in actual nga kana bitawng kahimtang sa kinabuhi, magkulba dayon ka. Kabalo ko nga nakasinati mo ana kanang kordamana ka, kulbaan ka. Unya dali na kang mura o kana bitawng dali na kang makuyawan. Ang tao nga daling makuyawan, pwede siya nga dali siyang maguna-una og dili maayo. Kabalo ba mo kon ang tao nga dali na maguna-una og dili maayo, bisan sa mga butang nga wala pa niya makita, sa iyang huna-una murag iya nang nakita, mura ba og nagtan-aw siya og salida nga nakapabalaka pag-ayo niya. Unya salida ra di ay. Salida siyang panghuna-una. Kung imo nang susihon mga kaigsunan, nabutang na sa pulong or nasakop na sa pulong anxiety. Nag-anxiety. Depression. Sobra nga panghuna-una. Sobra nga pagbati. Dili na kana bitawng ang uban sobra nga kakapoy. Kasagaran nga naapektuhan mga kaigsunan sa panahon karon kanang mga breadwinner ni kana bitawng kung gamiton nga pulong kanang naahat bitaw tungod kay breadwinner sila mo oy kanang source sa mga panginahanglan silang pamilya. Naahat sila sa pagpanarbaho, naahat sila sa paglangyaw sa laing mga lugar o sa laing mga nasod. Sila ang kasagaran mga kaigsunan ang makasinati og kana bitawng kabalaka. Grabe nga kabalaka. Unya kahadlok. Mayon bitaw ko nga kanang mga Pilipino ato mga kaigsunan nga naa sa naglaing mga nasod. Mayon ko nga pasalamat ko sa Ginoo bitaw ani nga mga OFW. Kuan gyud na sila. Mayon ko nga pinasahi sila. Grabe sila ka strong. Sa lain nga mga pulong pwedeng magamit mo muratag makaingon ta nga mga hero sila. Tinuod na. Ilahang gibarugan, ilahang gipukan ang kakulba, kamingaw, kakurdam, nagsagol ang ilang pagbati, labi na siguro inigbiya no sa ilahang pamilya, inigtalikod sa ilahang pamilya. Doon na sila yung mga mahal sa kinabuhi diri sa Pilipinas, niya inigbiya, iniglupad yun sa eroplano. Wala man ko kasuhay ginoon nga mimbiya na antog laing lugar. Pero katong ni adto ko og kuan Davao. Paglupad yun sa eroplano kay ni adto kog Davao. Mawala ra pud noon ng kakulba kung mo lantaw-lantaw ng kas dito sa ubos. Nya makaagi kag dag-om kanang baga kay dag-om. Mura kag nagsakay og series. Kay ang eroplano mura pug mo untol-untol. Kanang ang eroplano bitaw nga makabangga og dako kayo nga dag-om. Mura po siya series nga maguntol-untol, mura pug nailigid kay mura man pug mo paka sa lalong. Nga mao nay ako mga experience. Nya pila ra gunang Cebu ug Davao. Ate mura uska oras o 40 ka minuto ra kapin. Nya imong itandi sa mga biyahe paingon sa abroad na ay 16 ka oras, 18 ka oras, dunay 24 ka oras. Grabe bitaw. Labi na gyud sa mga Pilipino nga naa karon sa Middle East.
Mayon ko nga gitabangan sila ni Lord. Grabe ang ilahang kaisog bitaw, mahitungod aning pagbati. Dili gyud lalim bitaw kanang magsagol ang imong kamingaw, kakulba, kabalaka. Ang uban mga kaigsunan, makakita tas balita nga dili nila kaya. Na ako'y nakaila nga nag testimony sa ilahang mga nasinatian sa ilang mga kauban, na sila'y kauban nga paglapag yun sa eroplano nagsigig sampit sa iyahang bana, nagsigig sampit sa iyang mga anak, murag nagwala diha sa ilang trabahoan. Grabe. Pero kanang tanan, ang Biblia magtudlo og nagiya nato. Labi na gyud sa mga naay mga problema, like example kanang kaso. Like sa nasinatian karon ni Bato. Dili na sayon. Sitwasyon ni Bato o even sitwasyon ni Bungo. Dili na sayon mga kaigsonan ang ilahang giatubang karon. Sa ato ang Vice President. Dili na gyud sayon. Even ang mga gobernador nganing buto og yes, ang uban ni butog no. Napo na sila mga kakulba sa umalabot nga panahon. Buti pasabot kitang tanan, ikaw ug ako musinati gyud og kanang gitawag kabalaka, kakapoy sa panghuna-una, sobra nga pagbati, sobra nga pang kanang paggamit sa kasing-kasing o guna-una. O maunay kasagaran nga makapaguba sa time nato ni Lord. Number 1 nga akong nakita mga kaigsunan sa atong panahon karon nga maoy nakapaguba or posibilidad nga makapalangan o makapaguba, makapekto sa atong pag-alagad sa Ginoo, social media. Kanang paggamit aning cellphone. Kung imong tan-awon karon ang mga kabatanunan, mga bata or mga kabatanunan bisan asa nga lugar, nakagunit kanunay sa mga cellphone. Ang uban bisan naglakaw nagsigi og pindot-pindot sa ilang cellphone. Daghan ko mga nakit-an nga mga estudyante nga bisan naglakaw ang mata na sa cellphone. Nagsigig duwa. Na sila'y mga project inig-abot dito sa kanang project nga grupo nila nga project sa ilang eskwelahan, inig-abot sa lugar diin adto nila buhaton ang project. Cellphone na po'y gunitan. Talagsa ra kaayo ang mga bata karon nga walay cellphone. Kung wala man gani cellphone ang mga bata, tapukan nila tong mga bata nga naay cellphone. Talagsa na kaayo ang mga bata nga na-enjoy sa ato ang kanabitang kinaiyahan sa pagpangaligo sa sapa o sa mga kinaraan nga mga duwa. Wala na. Nakatutok kasagaran ang mga bata karon sa social media. Nakanunay nag-scroll. Dili malato ang bata o ang mga batanon sa pag-scroll. O niya ang ending walay nang katunan. Walay na develop sa ilahang kaugalingon. Walay ni improve, walay na usab. Nagpabiling, ulipon, hiniktan sa cellphone. Mana mo yung kung kasagaran o number 1 nga nakapaguba sa pagtuo, pag-alagad sa tao, social media.
Kabalo mo ang cellphone? Kung dili nimo babantayan ang imong Facebook account, inig scroll nimo ana, daghan kay manggawas diha. Naay nay mga apps diha mga kaigsunan nga mo entertain mo. Mo entertain mo. Mo agni nimo nga ipa-open kay mga worldly nga mga tinguha sa tao na ana dinhi sa cellphone. Kung dili ka lig-on sa imuhang time sa Ginoo, dili ka lig-on sa imong prayer sa Ginoo, sultihan ta mo. Bisan ka nig pastor ka, malagmit nga madala ka. Tinuod na. Bisan pila pa ka katuig nangalagad. Bisan kon senior na ka nga nangalagad, pag dili lig-on ang imong pag-ampo sa Ginoo, dili lig-on ang imong time nga imong gihatag para ni Lord sa pagpakigsulti sa Ginoo, inigunit nimo sa cellphone sa mga worldly nga mga pangandoy tinguha sa tao, malagmit masangit yun ka. Kay sa mga cellphone karon, daghan kay mga apps nga nag-agni nga ablihi ko. Mauna nga ang uban gani, kaganina pa lang mga kaigsunan, nanay mga vlog mga kaigsunan nga nagpakita na tanan. Unya mo na'y makitaan sa mga batanon nga nagsugod sa pagpagamit sa pagpangalagad sa Ginoo. Mahinungdan, ang Dios nagpadala og mga pamaagi o nagpahinumdom sa mga pamaagi nga gikinahanglan natong tutukan. Labi na gyud sa tagsa-tagsa nato kapinoy-anan. Aron ang ato mga kabatanunan o kabataan protektado kanunay sa pulong sa Ginoo. Ayaw undanga ang family devotion. Ayaw undanga ang group study, Bible study sa inyong balay. Nagyo mo'y time nga mubasag Biblia. Imong anak, inyong mga anak, imong asawa, imong bana. Doon na mo'y time nga muampo nga ikaw ug ang Dios ug ang Biblia. Dili dungan si mong asawa, dili dungan si mong bana ug dili dungan si mong mga anak. Pero ayaw undanga ang time nga magdungan mo nga mubasa o muampo sa Ginoo. Family devotion dili dapat ibaliwala. Si Jesus miingon, pag-ampo mo kanunay aron dili mo madaog sa panulay. Dinhi giklaro nga nasayod si Jesus nga ang tao nga nahimo niyang tinun-an nga mingtikang sa pagsunod niya, kung wala gani mga pag-ampo si Jesus nakakita, madaog siya, madaog ng tawhana sa pagsulay. Nya kung imong tan-awon mga kaigsunan sa sitwasyon sa una og karon, layo kayo. Karong mga panahon na pertinang pagka nipisa na gyud. Ang uban gani wala na gani tabon. Ingon nga dili kay nipis lang. Wala na. Ug dili lig-on ang imuhang pagtuo, ang imong huna maguba, ang imong kasing-kasing maguba. Si Jesus Christ naghatag og mga pamaagi, usas mga pamaagi nga iyang gibilin kanang pagdangop kanunay sa Ginoo. Kanang moingon kong kanunay, importante kay na dili maayo nga mudangop lang kas Ginoo kausa sa usa ka simana. Dapat mudangop ta sa Ginoo sa tanang panahon. Taga adlaw. Inigsugod sa paggamit nato sa atong kaugalingon, sa atong nauna, sa atong mata, sa atong dalunggan, sa atong baba. Tanan nga bahin sa atong kinabuhi, inigsugod nato gamit ani
ayaw kalimti ang pagpanugyan sa Ginoo. Lord, akong itugyan kanimo. Lord Jesus, ako itugyan kanimo. Ang akong nauna, ang akong kasing-kasing, gikan sa lapalapahang tod sa limpulong. Akong isalig itugyan nga na kanimo. Dumalaha kini sa imong mga pulong. Panalipdi ang akong kinabuhi sa imong gahom. Samtang ako magalakaw, magabiyahe, magasakay, o magaatiman sa tanang mga buluhaton, panalipdi ang akong kinabuhi. Wala ko'y kaya, wala ko'y mahimo, kung wala ka nga manalipod. Ayaw gyud na ninyo kalimti. Unya, kanang imong giampo sa Ginoo, ubani og paningkamot. Ayaw paduol sa mga tentasyon. Labi na gyud sa mga, ang tentasyon karon mga kaigsunan, wala na sa gawas. Naanas imong kaugalingon, naanas imong time, paggamit sa cellphone. Ni-scroll nimo ana mga kaigsunan. Naa diha tanan. Munang moingon ko number 1 nga makapaguba posibilidad nga makapikto sa pagpangalagad o makaapekto sa pagtuo ang social media, cellphone. Daghan kayo nga magtiayon nga nabungkag tungod sa cellphone. Daghan nga mga relasyon nga nangabungkag tungod ani. Pero daghan pod nga mga kinabuhi na mulda na umol tungod ani. Ngano man naminaw mo sa pulong sa Dios. Gishare nimo ang mensahe sa Dios. Munang gidasig ti ka, gidasig ta mo sa pag-share sa pulong sa Ginoo. Sa atong programa ngadto sa inyong mga kaila. O kaha ilid ang imong pamilya o ang imuhang mga anak sa pagpamati sa pulong sa Dios. Imo i-connect sa TV, imong i-connect sa radio, o kaha imuhang i-connect sa Bluetooth ang imuhang cellphone para ang tibok nimong panimalay, ang mga katabang makadungog sa pulong sa Dios. Nga giklaro diha sa Biblia ang tao tinuod mabalaga. Ang tao tinuod maluya. Ang tao tinuod makasinati og kahadlok. Grabe nga panghuna-una. Anxiety, sobra nga panghuna-una, depression, uban pa. Tinuod na. Nya kabalo ba mo anxiety, depression, dili na sayon. Lisod nang i-overcome. Daghang mga hinungdan nganong ang tao magka-anxiety. Lifestyle. Labi na gyud sa pagkaon. Nasobrahan paggamit sa social media, na alimgatan ang pagpaniod to. Na alimgatan ang pamahaw. Napasaran kumbaga. Nya moingon ra ba kasagaran ng tao, kausara bitaw. Unya pagkaon, perting gutuma, pertipong kinaon, perting busuga, tulog. Resulta, misa ka ang iyang gas sa iyang tiyan. Paingon sa esopagos. Naanay mga dili maayo nga pagbati sa iyang lawas. Kanang pasar-pasar, dili na sayon. Makaapekto na siya. Daghan karon ng mga tao nga unta na ay kwarta ikapalit, na ay kwarta nga na ay kwarta nga magamit mga kaigsunan pero walay time sa pagkaon. Daghang pagkaon pero walay time sa paghungit. Nag-apas sa trabaho, nag-apas sa mga butang nga ihang gitinguha. Ang uban, kabalo ba mo? Siguro na ay mga tao nga nagkaon, wala na lamiis ilang pagkaon. Wala na maka-feel nga lami kayo ang gihatag ni Lord nga pagkaon.
Tungod kay samtang nagkaon, nakatutok sa mga vlog. Nakatutok diri sigig scroll. Ala hungit. Ang uban wala na makapatikod nga nabusog na di ay. Kay siging naghungit, sipong nag-scroll. Usa na siya kabuhat nga dili makatabang sa tao, makapaguba sa kinabuhi sa tao. Kini bitang paggamit nato sa cellphone, paggamit nato sa ang uban grabe na ka mga alagad sa Ginoo, nagpagwapa na paggwapo na. Ang uban gagmay na lang suot, pero mga alagad ni sa Ginoo. Una nga inigamit nato sa cellphone, ambot lang. Kung wala kay pag-ampo, magguba ang imuhang time sa Ginoo. So sa may imong buhaton, pangayua sa Ginoo nga hatagan kag gadasig, hatagan kag kaalam, hatagan kag abilidad nga ikaw mismo ang modumala sa cellphone. Dili kay ikaw mo'y dumalahon na sa cellphone. Kuyaw na kaayo kon ikaw na'y dumalahon sa cellphone. Ang mahitabuhan na mubo na kayo ang imong time para ni Lord. Kabalo ba mo mga kaigsunan na malandong ko sa taas nga mga adlaw? Ang mga tao karon murag dili na wala na sila kana bitaw murag kulang na nila ang oras sa usa ka adlaw. Moingon day na mga tao kadali ara sa oras, no? Kadali ara sa panahon. Murag dili pa man to dugay nga buntag. Ning kalit ra maghapon. Kinsa may dili kanang makalitan mga kaigsunan nga ang una-una na busy sa cellphone. Paglantaw lang og usa ka video, niabot nag usa ka oras, nya napoy laing video. Wala na. Wala na'y pag-ampo. Wala na'y pagbasag Biblia. Tapos mangayo og proteksyon. Tapos mangayo og panalangin. Mga igsuon, usa nga atong pangayoon o hiyangad ngadto sa Ginoo sa atong kinabuhi sa atong panahon karon. Pangayoon nato sa Ginoo nga Lord, taga-imig kaalam, abilidad nga kami mo dumala aning cellphone. Dili kay kami mo'y dumalaon ani. Kay mo ni kasagaran mga kaigsunan o mga hinungdan, nganong ang tao nagka-anxiety, nganong ang tao na depressed, nganong ang tao wala na makamanage sa iyang emosyon. Kulang na sila kaalam sa Biblia. Kulang na sila og kanang pagbati o bunga sa balang espiritu. Praktikal nga kanabitang kahimtang, dali na silang kapuyon sa pagbuhat sa mga buhat nga makapalipay sa Dios. Uy, daghan kay mga tao nga haskang kapuya, mahitungod sa prayer, sa pagsimba, ug ayaw tuguti nga usa ka. Labi na gyud mahitungod sa mga bulaton sa simbahan. Imbis malipayon mga reklamo hinuon, dali ma-stress. Dili lang sa palibot, kundili sa mga buluhaton nga unta diha ka iblas. So ato ang pangayoon sa Ginoo nga iyatang tabangan mga kaigsunan sa paggamit sa social media. Labi na sa mga bata.
sa karong mga ilahang kanabitang bakasyon sa mga bata, ang akong mga anak kay dili man ko ka adto-adto og baol kaayo. Ako silang i-jam sa lain-lain nga mga games. Naama sila'y bike sa pagikan namo diri sa pagikan namo sa syudad, paabot diri sa Cebu, paingon diri sa bukid. Ang ilang bike ako dahil gipang-ayo. Unya gagama dahil ko nila og ring dahil ako silang i-jam sa ako silang kuyugan sa mga sports. Palit kog bula, niya ayohon ako mga bike para ako silang i-lead sa mga sports. Dayong human nila og kanang tuon sa ilahang gitara, sa ilang drums, kinahanglan na sila'y mga diversion sa ilang una-una. Okay, magbike mo. Basketball. Unya usahay ako silang makakita silang mga tabanog, okay, ako silang kuyugan. Ya tudluan ako sila. Kinahanglan kaantigo mong muamping. Sa tanang games nga ilahang magustuhan ako silang kuyugan, unya diha na ako sila tudluan. Dapat dili nato sila pasagdahan. Ayaw sila pasagdahi. Kinsa man nato diri nga wala makaagis pagkabata. Kitang tanan nakaagis pagkabata. Sunsaon nimo sila pag-manage? Imo silang pakasagdahan? Sa cellphone. O sige nak. Muni buhata. Niya time. Monitora. Mo'y trabaho na itong mga ginikanan. Priority sa atong pamilya, time nga atong ihatag sa atong mga anak. How about sa mga tao nga nasa abroad, mga ginikanan nga naa sa laing-laing mga lugar, nya ang ilang mga anak lain ang nagatiman. Sa atong panahon karon, dili imposible ang pagmonitor. Makamonitor ka bisag asa. Matag karon ug unya makamanage ka. Pangayuan lang sa Ginoo nga aduna kay kadasig sa pagmanage o pag-atag og panahon sa imong pamilya. Kay maunay atong papel nga mga ginikanan. Kita ang gigamiton sa Dios aron ang atong mga anak protektado sa iyang mga pulong. Protektado sa iyang mga saan. Ikaw nga amahan, inahan, ang instrumento o gamiton sa Ginoo para ang imong anak i-bless. Usahay, siguro mo ingon ka nga, ako raman usa ang nag-alagad. Ako raman usa ang naningkamot. Dunay mga panahon nga maluya ka kay ma-feel o makita nimo nga ikaw ra usa ang naningkamot, ikaw ra usa ang nagbasa, ikaw ra usa ang mihatag og panahon sa pulong sa Dios, ikaw ra usa ang kumbaga, ikaw ra usa ang namati. Ayaw ka bala ka. Ngano man. Dunay mensahe ang Ginoo. Nasa Hebreo Kapitulo 13. Hebreo Kapitulo 13. Versikulo ingon din sa Hebreo Kapitulo 15. Versikulo 4, 5 siguro. Angay pasidunggan sa tanan. Okay. Sa 5 ayaw higugma ang salapi, kinahanglan makuntinto kamo unsay anaa kaninyo kay nag-ingon ang Dios dili ko gayud kamo biyaan o talikdan. Okay. Usa ay mubati kag kanang ikaw ra usa or kaha kanang mura og kana bitaw nag-inusara lang ka. Pero mo ni guniti nga mensahe. Pwede ka nga kanang maguna-una nga ikaw ra usang nangalagad pero hinumdumi
sa imong pagpangalagad sa Ginoo, wala man kay tao nga nakit-an nga kuyog nimo. Wala man kay tao nga nakit-an nga misimpatiya nimo. Pero timan wala ka biyae sa Ginoo. Ingon ang Ginoo, dili ti kabiyaan, dili ti katalikdan. Mga igsuon, usa sa ako nang gikaingon, usa sa mga makapadugang aning kabalaka o anxiety, sobra nga panghuna-una, kana bitaw wala mamanage ang atong una-una. Unya bantayanan ra ba kaayo kining atong una-una? Kay kung si Haring Solomon mo'y pasultihon mga kaigsunan, ang huna-huna daw sama ni sa bili sa bahandi. Mura ni siya og kaatbang sa bahandi kaning huna-una. Kung moingon tang bahandi o kwarta, magamit bisan asa. Mausad ni huna-una. Unya, si Haring Solomon miingon mga igsuon diha sa Panultihon Kapitulo 4. Kapitulo 4:23. Ingon din ang imong mga huna-huna mao'y tinubdan sa kinabuhi. Busa bantay sila, ingon nga labing bililhon mong bahandi. So trabaho nato ang pagbantay diya sa atong nauna. Unya si Jesus mga kaigsunan nga atong Ginoo, nga ato ang manunubos, atong Dios nga mao'y nagluwas nato. Doon na say mga mensahe nga mutapang nato sa paggamit sa atong nauna. Doon na say gibilin nga mga mensahe nga mutapang ug mugian nato sa paggamit sa atong hunahuna. Diya sa Mateo Kapitulo 6 nga gisulat ni Apostol Mateo mga kaigsunan sa bersikulo 34. Ingon din ayaw kabalak ang mosunod nga adlaw kay may kaugalingon kining suliran. Ayaw pun ang suliran sa matag adlaw. Ug mao ni kasagaran mga kaigsunan nga nakagapo sa tao, nakagapo sa pagbati una-una sa tao. Kana bitaw naghuna-una ka sa mga butang nga wala pa nimo karon. Naghuna-una ka sa mga butang nga wala pa nimo guniti. Wala pa gi-interest sa Ginoo, wala pa gisalig sa Ginoo nimo. Daghan ang kaikag mga gihuna-huna nga mga problema nga wala pa nimo guniti. Wala pa nimo makit-i. Si Jesus nagpakita nga ang tao mubati gyud problema. Sa drama pa lang sa radio sa unang mga panahon, sa bata pa ko, amo ingon gyud dayon tong drama sa una sa DYHP nga sa atong pagkatao gikaluhaan na tagdaan sa atong mga suliran. Adunay mga suliran nga dili nato mapas-an nga kitara. Nagkinahanglan kag kaabag, nagkinahanglan kag kauban, nagkinahanglan kag katambayayong. Ug tungod niini natawag na himugso kining atong programa, kini ang akong suliran. Ang minugbong drama nga matapos lamang sa usa ka hugna o kinutlo sa kinabuhi sa nagkalain nga mga dapit. Di ko kalimot sa drama sa DWHB. Until now, naay programa o drama sila nga kini ang akong suliran. Ang Biblia mismo, si Jesus mismo, mingsulti nga samtang buhi pa ka, buhi pa ko, buhi pa ta, adunay suliran ang taga-adlaw sa atong kinabuhi. Kung naay suliran karon, di man gyud mahitabo nga moingon tangwa, naa gyud ang uban, ang problema, ang naong. Ang uban, ang problema, buhok. Wa pa'y kwarta, nagproblema pas buhok. Ang uban nagproblema sa kilay. Kinsa may nagproblema sa kilay diha.
Ang uban mo ingon pod, may gani na imuha kay kilay. Kinigyud ako asawa. Mo ingon pod ang uban, mayroon na imuha kay asawa, kuha kay bana. Gituyukan kitag mga problema. Matag karon og unya mabugatan ta sa mga problema. Dunay mga problema mahitungod sa pagbati. Dunay mga problema mahitungod sa pisikal. Dunay mga problema mahitungod sa panudlanan. Ang tambag sa atong Ginoo, ayaw huna-una ang problema ugma. Dayong idugang nimo sa problema karon kay dili na maoy insakto o pagsulbad sa matag problema, sa matag tikang sa atong kinabuhi samtang buhi pa ta. So kanang pagsigi o kanang panghuna-huna sa uban pa ng pinulungan ka na bitang mag-overthinking ka sa umalabot, dili gyud na maayo. Kasagaran maunay hinungdan nganong ang tao magka-anxiety. Gitudluan niya ang iyang kaugalingon aron mahadlok. Gitudluan niya ang iyang kaugalingon aron mabalaka. So ang gihatag sa Ginoo nga mensahe nga ayaw dugangi. Ingon din nga ayaw kabalak-i ang mosunod nga adlaw kay may kaugalingon kining suliran. Ayaw pun-i. Ayaw pun-i, ayaw idugang ang suliran sa matag adlaw. Ayaw sulbara ang problema ugma. Ayaw sulbara karon. Kay basig gituhan nimo ang problema ugma, imo sulbaron karon, magtuo kang wala kay problema, mas kana bitawng masurprise pa noon ya ka. Unya ang maguba nimo ana, pagtuo, maapektuhan ang imong pag-alagad. Unsa ang imuhang giatubang karon? Mao na atubanga. Ayaw talikdi ang imong giatubang karon para imong atubangon ang ugma nga wa pa nimo. Wala pa nimo makit-e. Usa sa mga kanang makapalayo sa tao sa mensahe sa Ginoo kanang sobra nga panghuna-huna sa mga butang sa kalibutan. Kay kung maghuna-una manggod ta sa mga butang sa kalibutan, ang mahitabuan na makapokus ka sa kwarta. Pag makapokus na gani ka sa kwarta, muna'y pinakakuyaw, muna'y pinakadelikado, mahimong Dios na nimo ang kwarta. Talikdan na nimo ang pagpangalagad. Ang mga buluhaton o panginahanglan sa sibahan, imo na nang matalikdan. Ang resulta, kalisdanan, mga problema, kalaglagan, o kapakyasan. O kanang tanan, pwede na nimo nga malikayan. Ang pamaagi, pabilin ni Jesus Christ. Ang pulong pagpabili ni Jesus Christ, mauni ang imong paningkamutan. Ayaw guba ang imong time para sa pagbasag Biblia. Kung nagpabilin ka ni Jesus Christ, ayaw wad-a ang imong time sa pagbasag Biblia. Unya, pagpaminaw sa mga wali, paghatag or pagpaminaw sa mga mensahe sa Dios, sa mga wali o sa mga kanta. Unya, ako ang tips nga akong ibili ninyo mauni. Kanang mulantaw mog cellphone,
iniglantaw ninyo sa cellphone, asa gani mo week, timan dito mo tirahan. Kung week gani ka sa sugal, ayaw tutuki ang mga apps nga mag-agni nimo sa sugal. Ayaw pag-download og mga apps nga makapaagni nimo sa sugal. Kay inig-scroll pa lang nimo ana, daghan na kabantay mo, daghan kayong mga commercial nga mga apps nga mo agni nimo nga okay mao ni nya napagyud sila yung mga testimony. Nya daghan kay mga testimony nga oy nasweldohan na si kuan. Nasweldohan na niya, nakadawan na, nakapalit na baboy ang uban. Moingon na, nindot na ilang balay. Unsa may kuan, blacker man god. Napugos ta og vlog. Napugos ta og vlog. Munang makabasa ta sa mga kaila nato, di na ta kaila. Kay nangausab na ngalan. Dili na apelyido ang gidala. Hapit na puro vlog ang apelyido. Unya, kung weak gani ka sa kanang giingon sa Biblia nga unod nun or kanang tawhanon na may mga inig-scroll nimo na ay mga maka paagni nimo, ang imong buhaton pagpuasag cellphone. Sulay nga usa ka adlaw wa gyud ka mo gamit og cellphone. Sulay og duha ka adlaw nga di ka mo gamit og cellphone. Sulay bilin ang imong cellphone. Kanang ilayo ang imong kaugalingon sa cellphone. Kay makatabang ni nimo. Ayaw anara ang imong kaugalingon nga murag dili ka mabuhi kung walay cellphone. Uy, kuyaw na kaina siya nga kinaiya. Kuyaw na kaina siya nga batasan. Kana bitang murag dili ka malipayon sa imong biyahe kung walay cellphone. Kay sa imong nahuna kung naay niya mga problema murag dali kang maka-video, dali kang maka-selfie, dali kang maka-report. Sulay ko no, mulakaw ka mo biyahe mo sakay ka nga way cellphone. Usahay ang cellphone kabalo mo, mura na siyag pitaka. Kay naa dito ang GCash, naa dito ang tanan kontak. Nga anytime unsay mahitabo sa imong lakaw, sa imong biyahe, makakontak ka. Murag ang cellphone mura na nimo og kanang kinabuhi. Uy, kuyaw na kaina siya. Dali na kaanang malingla. Murag ang tanan nga imong gikananglan na nasa cellphone. Nya ialibay pa, okay man ni pastor kay naa may Bible. Malimot ko, okay. Palusot lang. Na may Bible pastor mo nang di gyud ko ganahan nga wa ko'y cellphone nga mo biyahe. Kay magbiyahe ko, mubasa man kog Bible. Pero suway lang. Suway. Og kanang tabang ang imong kaugalingon. Mulakaw kuno ka, mubiyahe ka, o kaha mulakaw lang ka. Usa ka adlaw, di ka mag-cellphone. O niya, basag Biblia. Dunay kausaban ang imong relasyon ni Lord. Dunay pag-uswag. Dunay nindot nga mahitabo. Sa atong programa, ang pulong mo kinabuhi ko dunay mga adlaw nga wala tay lain. Dunay panahon mga kaigsunan akong gitrayan ang ako ang kaugalingon nga naka-cellphone gyud. Tanan nga tanang oras sa ako ang adlaw na ako'y cellphone. Kabalo ba mo? Grabe epekto. Maunay, nganong musulti ko ana para makasulti kos mga batan-on o mga bata
makatudlo ko nila nga dili ug dili gyud maayo ang tao, labi na mga bata o mga batanon, babad sa social media. Unang tabangi ang imong kaugalingon. Try nga mulakaw ka nga way cellphone. Ayaw pag-ingon nga, pastor, naamang ko'y kontak na ko, naamang ko, mubayad niya to sila, o niya, negosyo manggod na ko, pastor ba, kontak yun diri. Nga naman, katong wala pa kay cellphone, naglisod ba ka? Dili ba kaatiman ang Dios nimo kung way cellphone? Dili ba siya kapanalipod o kasupply o pagtagbo sa tanan nimong gikinahanglan kung walay cellphone? Akong gitrain akong kaugalingon, pila ka adlaw, usa ka adlaw. Giwagtang nako ang social media o ang cellphone sa akong nauna. Relax kayo una. Tinuod na. Mo nang gaampo ko, Lord, kanang tagaikmig kaalam, tagaimig abilidad nga kami mo dumala sa cellphone. Dili kay ang cellphone mo dumala namo. Kay mao nay kasagaran nganong ang tao mobatig kabalaka. Sobra nga panghuna-una og moabot na sa pagka-anxiety. Ang uban moingon na nga depression is not joke. Tinuod na. Dili sayo. Daghan na anxiety o na depressed tungod sa cellphone. Ngano man? Nawagtang ang mga pag-ampo, nawagtang ang pagbasa, nawagtang tanan. Unya ang kalipay kalinaw, kapsay sa pagpuyo, kapsay sa una nahilis. Ngano man tungod kay napulihan sa dili maayo nga pagbati. Muna ako ang gidasig usas mga apekto sa pagtuog pagpangalagad sa Ginoo. Mga butang nga dili nato kayang madumala. Usa na niini kining cellphone. Pag dili gani nimo kaya ang mga butang o ang cellphone, ilayo ang imong kaugalingon. Dalaygon ang Dios sa ato ang matag kinabuhi. Dalaygon ang Dios nga naghatag kanato og mga pamaagi aron ang atong kinabuhi malikay sa dili maayo nga kahimtang. Mayong gabi ni Brother Alan Hako Salim. Salamat kaayo sa pulong sa buhing sa pulong sa Ginoo, pastor, nga nag-remind sa ako. Kalaygon ang Ginoo niya. Mansuhon lang yun nato itong kaugalingon. Bansayon lang yun natong kaugalingon. Dili nato tugutan nga, oy, murag dili ta mabuhi kung walay cellphone. Sulay biya ang imong cellphone. Sulay biya ang mga butang ang murag importante kay nimo. Ayaw ibiyai ang dili nato biyaan Biblia. Ayaw gyud biyai gyud ang Biblia. Oras na sa ato ang pagpanamilit, oras na sa atong mga pag-ampo, pagpasalamat sa atong buhi nga Dios og atong danon sa mga pag-ampo nining mga taknaa ang sitwasyon karon sa Senate. Kay sa akong gitan-aw kaganina mga kaigsunan sa mga live sa mga daghan man kaayo nga nag-live kaganina, gubot kayo ang Senado. Nya wa ta kabalo, wa pa ko kabalo unsay kuan karon, unsay nahitabo ni bato. Nya sunod ana si Bongo. Nya atong iampo si Trillanes. Labaw sa tanan ang mga naningkamot o naninguha nga ma-impeach si Sara. Atong dadon sa mga pag-ampo ang tanang mga senador. Gikan sa presidente, vice president, ngadto na sa mga senador, mga congressman, mga gobernador.
atong dadon sila mas mga pag-ampog. Dili lang karon, kundili sa time nga kita mo duol sa Ginoo. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom, salamat sa imong mga pulong, mga mensahe. Salamat Amahan sa imuhang mga pamaagi nga imuhang gihatag kanamo aron kami makapadayon nga mag-alagad kanimo nga puno sa kalipay, kalinaw, kapsay sa kinabuhi. Salamat Ginoo sa mga pagtulunan nga amo karong nakatunan. Bisan pa sa amo karon nga panag-uban, salamat nga naghatag ka kadaugan sa matag usa og imo kaming ipanalanginan. Among giduol diha kanimo sa amo karong panag-uban Amahan. Among giduol og gidangop kanimo ang kahimtang karon sa Senado. Tanang mga senador, bisan pa ang NBI, mga pulis, bisan pa ang mga media. Lord Jesus, amo silang ihangad kanimo, isalig kanimo Amahan. Bisan pa sa tanang mga senador, wala gyud imposible kanimo. Una sa tanan Ginoo, nangayo may kapasayloan. Unsa may mga kalapasan, kasalanan nga nahimo sa mga katawhang Pilipino, Amahan, pasayloa. Pasayloa, bisan pa ang tanang mga tao nga wala na time nimo. Pasayloa ang mga katawhan Amahan. Mga tao nga nakapokus na sa mga butang o nakapokus na sa social media. Wala na nakapokus sa mga mensahe nga magdala ka na mo kinabuhi. Pasayloa ang matag usa ka kinabuhi Amahan. Gikan sa presidente, vice president, ngadto sa tanang mga senador, sa tanan mga gobernador, congressman, sa tanang mga mayor, sa tanan Ginoo nga mga Pilipino nga naa sa among gobyerno. Amahan, imo kaming pasayloon. Imong i-release ang kapasayloan ug imong ayuhon ang matag kasing-kasing. Dili sayon og dili gayud makalipay alang namo nga magtan-aw nga ang isig ka senador, ang isig ka Pilipino magunay. Salamat nga imuhang gipamati ang among mga hangyo, among gipaubos kanimo ang among kinabuhi. Salamat nga imong ipasiguli ang pagbati sa usag-usa, ibutang ang kasing-kasing ang imuhang espiritu Ginoo, ang balang espiritu ibutang sa matag usa ka kasing-kasing aron na duhay pag mapailubon, pag mapaubsanon ug naa ang pagsinabtanay. Dili ang ICC ang dahig, ang solusyon, kundi ang pagdangop kanimo. Amahan Dios makagagahom, among gidala og itugyan nga na kanimo si Trillanes, ang NBI, ang mga pulis. Amahan Dios nga makagagahom, kuha agikan silang unahuna ang ICC. Walay lain nga makahimo niini, gawas lamang kanimo. Usa mong ihangad kanimo, amo silang itugyan nga na kanimo, nga dunay panag-uli, magka-reconcile ang tanan. Bisan pa ang paghigugma sa kwarta, imong kuhaon og laksion gikan kanila, imo silang ipagawas Ginoo gikan sa paghigugma sa kwarta. Bisan pa ang among presidente, tanan Ginoo nga mga kaabin sa presidente, Lord Amahan Dios sa makagagahom, among ipangayo nga imo silang usbon, imo silang muldahon, imo silang umulon pag-usap. Salamat o Dios na kami nagkahiusa karon sa pagdangop kana kanimo ug dili gid kami mapakyas. Dunay mga testimony nga among madunggan sa among Senado karon. Dalaygon ka nga Dios nga magaproteksyon sa bag-ong Senate President. Lord, imo silang tagaan og kaalam gikan kanimo. Tagaan mo sila og kaalam nga makapukan sa dautan, makabungkag Ginoo sa espiritu nga buot mulaglag sa tao. Lord, salamat sa imong pagatiman o pagpamati kanamo. Amo kang gidahig
pasalamatan. Sa mong pagpamahulay kami imong ubanan, proteksyonan. Jesus name. Amen og amen. Kininyog suon, Pastor Gideon, maingon na sa atong programa, pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo, kinabuhi ko. God bless o good evening sa tanan. Bye-bye. Pagdaing nag-aawit kanimo amahan Jesus, nagahalad nagapagdaing nag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo.